Hello guys! Welcome sa atong Bisaya vlog. So, nagpadidi na po ko karon kang baby. Ah, nagkatawa siya. Why are you laughing, Day? Anong katawa man ka, Day? So, inani lang na itong nang bago ko naligo, no? Ang akong gigamit karon kay naguba naman ang F11 Pro is ang atong Oppo A95. So, mo ni siya ang result sa iyang camera. Natuod ko yung mga inani guys, oh. Na ako yung mga inani guys. Mga samad-samad sa akong kilikili and I don't know what happened. Laban Japan lang ang buhay, no? So, gusto na ko i-share sa inyo ha, nga dili tinuod, nga walay milk. Maybe some of you will disagree. Ako i-explain sa inyo ang gitawag nga hind milk o naay milk nga kanang lapsaw. So, mo na siya ang pinakauna nga mugawas gid sa ato ang breast if mag-breastfeed ta. Pero kadugayan ana, mo na siya, himo na siyang kanang espiso. Katawa man akong baby sa ako. So mahimo na siyang espiso kadugayan. So dili na tinuod nga na ay tubig, na ay kanon. The same lang na siya milk, you know. Hala na. So, ako lang siyang i-emphasize nga kaya kaay nato mag-breastfeed, kaya gali na ako nga working mom ko, daghay kong trabaho. Magdepende lang siya sa ato ang motivation o magdepende lang siya sa ato ang determination nga ipadayon jud bisag unsa ka lisod. So, naisgutan ako siya sa una nga nung nag-decide jud ko nga mag-breastfeed. Since kang Baisher magud sa una is grabe kay ko ka-reklamador guys niya. Ako pong i-share sa inyo ha ang tips tuod kung giunsa nako pag-sustain. Gi-share na ko ni sa akong Faith before pila ka years ago about sa Thompson method. Ako lang siyang ihatag ang overview no naaro gyud mi sa among higdaanan kay or man ni time nga makayaw-yaw ta kay di naman gid ta kalingkod halos anis atong ka busy. So mo na siya guys ang ako ang nasabtan is depende siya sa ato ang will, no? Depende sa atong will na mag-breastfeed. So, since then, sa time nga nagka milk ducts ko, hapit ko maoperahan sa ako ang breast, kay na initubo nga marag hubag, nagnana na siya, nya, kibali na ay bukol ba niya, na siya pula, na siya action, na siya marag bangag-banga, amo to siya ang gawsanan sa nana. Gipangayuan ko og 50,000 sa Davao sa dihang nagpa-check up mi didto, pero thank God kay wala ra jud ko na operahan tungod kay dili ka bubuton sa Ginoo no nga maoperahan ko ato nga time. I made a commitment, sabi ko kay Lord na Lord, mga lagad ko sa imong tabangin lang yun ko nga maayo ko. So mo to siya ko ang gihimo nga gilid ko sa Ginoo sa Bayugan City na ami didto unya. Gi-injekan ra ko pangpahilis ra sa ako ang hubag. So nawala ang hubag, dayon nakauli mig balay pero nahunong gyud ang ako ang pagpa-breastfeed sa baby. So wala ko nakapadayon og padudo kang Baisor, gisayangan ko pero nindot kaayo ang pamaagi sa Ginoo. Mo to siya ang nahimo nga pinakauna nga reason nga nung nag-decide dayon ko nga magpa-breastfeed jud ko magkinaunsa man. So tungod ato nga panghitabo kay grabe ang supply sa akong milk. Dili na siya tinuod nga moingon ka nga tungod kay gamay kay kag tutoy. Dili nakakapadudo. So ang ako sa dili kayo ning ana dili gyud as in nya. Pero kadugayan pag magsige na ka og padudo, syempre mo dako ra man gyud na. So dili siya mag-matter sa size, guys, no? Dili siya mag-matter sa size. So mao to siya nga um kang Kevin sa akong ikaduha nga baby, gusto po doon ako mag-breastfeed. Kaya lang, layo kaay ko, na-assign ko sa San Vicente niya. Maguli-uli man ko. So, nagapam ko ato niya. Akong ginabutang sa ref. Tapos, mubaba ko. Ako na pong i-ref. Dili kaayo siya enough para sa bata. Imagine ninyo akong biyahe from here, Lapinigan to San Vicente. So, grabe siya kalayo. Moto nga, wala ko nakalahutay. 6 months ra gyud ko murag nang duod ang bata pagkadugayan. Wala na siya ni padayon og dudo sa ako Kisipon ni among baby kay naulanan ko gabi ay nat ko ano ni gabi sa bawan. Pagpalit na mong car, pagbaligya na mong car, kudag-kudag ang mga
tao sa gawas niya pag musulod diretso kiss sa iyaha or kugo sa iyaha sumuna siya. So, ang atong buhaton tips para makalahutay ta sa atong pagpa-breastfeed, simple lang. Una, ato agad siyang ibutang sa atong una-una. Whether mag-pump man ta, working mom ta, or mag-breastfeed, ato ada ang i-mindset nga naay milk. Naay milk. Usahay, dili ba dali dayon mo agas ang milk. Maugali nga, ang bata, pag makatry siya og bottle, mamili na dayon siya sa imuha kay usahay dili inaana ka paspas nga mo produce or moagas ang ato ang milk compared sa bottle nga dako man siya og kanang mga buslot no so mo sirit gidayon ang milk ana. So nay bata nga dili ka paabot mo na nga mas mopili sila kung imo siyang i-mix dili na siya modudo sa imo dito na siya sa bottle. Pero I will tell you nga dili tinuod nga gamay ra o daghan jud kay mo pati akong mama nga naalagi gyud daw tao, naagi daw mama, naagi daw babae nga walay gatas. Grabe sa unfair ang Ginoo no kung ako na ako'y milk tapos kamo wala. Di na to siya himuon nga lalis, guys. Ato lang siyang gusto lang nako no ano lang sa inyo, i-share lang sa inyo nga na may mga time nga tungod kay stress ta, man na siyang isa sa reason, stress ta, kulang ato ang diet, no pero actually dili gyud maka-affect ang ato ang ginakaon nga food dili kay siya mo kay ano ba mura ba og kanang magkaon ka og mga malamion o dili provided gina ni Lord ang milk murag ana bitaw nga thought so mabuhi ang bata bisan og mingka nga mora na imuhang diet every day dili ka ka-afford atong mga malamion gyud nga mga pag okay ra kaayo siya wala siya problema. So, mao to nga mindset, imo lang yung hunaon imong baby bang para ni sa akong baby, para healthy akong baby. Dili man sa ingon nga dili ta ka-afford, but lahi ra gyud ang breast milk, no, kaysa sa ato ang formula milk. Dayon, ikaduha is magsigit ta og inom og water or magkaunta nga na mga sabaw-sabaw dili na ta mo kuan atong di mag dry food sa gyud ta permi kay makatabang man tong naa kay ginainom nga water plus na kay mga sabaw-sabaw para mas daghan ang produce ato ang milk. Katulo is perminti ta magpadudo dili nato siya limitahan nga every 3 hours lang no kay actually ang ato ang breast milk is dali ra siya ma-digest nya makuha pag yun sa baby tanan ang nutrients compared sa formula milk nga mo last siya og mga 3 hours 2 to 3 hours posible pa nga busog si baby ana. So muna nga from time to time mangayo si baby kay gutumon man siya kay dali ra man ma-digest ang milk nga iyang gikaon mo nang gitawag nga unli latching no sa una upog ko sabot ana pero the more day nga mag breastfeed ta the more sad nga mas mudaghan ang milk production. Kada lang. So, next is, mag-inom ta og water, mag-inom tag sabaw, dayon unli-latching ta, meaning, anytime, no, breastfeed on demand, kung mangayo na ang baby, kung manghilak ang baby, dili gyud siya dautan nga, paduduon dayon nimo siya, imo dayon siyang kargahon, imo siyang patutuyon, walay problema gyud na. And, unsa pa man, naay uban nga, kana bitawng, nagka-milk duct sila, meaning na ay mga buo-buo nga mga milk, na ay mga nabuo nga mga milk. Ang ako ang manghod si Michelle, napod siya vlog, GM build ilahang vlog sa iyang bana. Ang pagtuon niya, ang iyang baby ni Wang, kay kanang, sakto na to iyang pagpatutoy, mag-ana ba, kay first time mom lagi, sus, perti na day kay kabagtok ang iyang dudu uy perti kagahi kaayo gyud as in gitabangan ako siya sa pila pa to ka mga weeks sa 3 weeks 4 weeks gitabangan ako siya nga nag-hand express ko sa iyaha para lang gyud manggawas tong mga gahi kay bagtok kaayo pag abot naman gud og mga 2 months 3 months 4 months dili na gid na inana ka bagtok ang ato ang bubi pero wala na nagpasabot nga wala na siya sulod. So ning ana lang yun na siya since na-normalize naman, no, na-normalize naman ang imuhang milk sa sulod. Makakontrol na gani ka nga muawas ba siya o dili. Pag mga katong first time pag ginako nga nagpadudo ko kang itan,
dili na ko makontrol na muagas gid siya magkabasa-basa gid ko, pero sa kang baby Rema makakontrol na ko, especially sa kumay nga dili na tama na ako rang gunitan ako ang boobs mo na ko. So as in there's power in our declaration and in our belief. So mo na nga folks, guys, mga moms, besh, si Rema di ay is nabuo siya tungod sa pagtanggal nako sa IUD. Nagbasig dirty kay mong hands. Na ako'y vlog ana dito sa ako ang Fame Faith, how I remove my IUD at home. So tanawa sa tunyo kung gusto mo. So mao to siya ang mga tips, ang mga buhaton, and lastly is ang pagpadudog yun, no, ang breastfeeding position. So sa amo sa ato ang baby, if magpadudo ta kinahanglan nga ayaw na kay sakit mo na kay na. Di ana gani. Nangusi kasi ang aping. Magtakilid mo duha ba, takilid ana magtakilid ang kamot, ibutang nimo sa ilalom sa imong dudo, sa imong tutoy nya. Imo siyang itakilid diri paingon sa imuha, dali sa anak. Anak no? Ana tapos ang ihapong lubot dapat naka-plaster ang lubot. Dili kay naghayang iyang lubot. Dili maghayang ang lubot tapos ang ulo ra mo talingiwig diri na ana diri dili. Dapat ang bata mo parehas og porma sa imo. So para tummy to tummy. No, iyahang tiyan og akong tiyan dapat nagsangko. Nya butngan lang siya og something sa likod niya nga dili siya dali matumba. Dayon ang unlan, guys. Ang akong unlan isingon ani siya pahaba siya murag hotdog ni sa daki ni. Balin-balin ra ko diri. Pag mahuman na siya padudo diri sa pikas, pagkatungang gabi mobalhin na po ko sa pikas. Inana lang ang ato ang buhaton, dili katong unlan na taasay kaayo nga maglisod nagkabut ang bata sa ato ang tutoy. So inana ra dai siya, although kapoy, especially if ang bata namo sa public, no, kay daghan kay mga Marites, Marisol and all nga dili sa kasabot nga nung nagpadudo ka. Gusto nila tabon-tabunan, badlungon kanila kay something yun ana niya. Napoy mga tungod ana, dili na sila magpadudo, bahalag nagilak-kilak ang bata, which is lahi-lahi man tag opinion, pero para sa ako mas unahon na to ang baby. Bahala ng mga tao daon sa ilang ingon, basta kita bahala magkakita-kita, magka-borlis sa din na paduduon jud ang bata kay gigutom na sila, hilak na sila luoy kayo. Sagdi nang di ka relate kay wala na yung mga anak or wala na yung mga wala na sa nagpadudo manong di sila ka relate, no, as in kung kamo ang naasa mo ang shoes. Si Ethan sa una magpatutoy ko kang Ethan, dili na siya ganan og na mga tabon-tabon, no, okay ra sa balay kay kung ano yan kinahanglan skin to skin. Ang advice gali is para mas paspas ang milk production is tanggalon ang sinina sa upper both kang baby ug imuha kay para magka skin to skin mo, no, mao daw na ang mga mga dapat buhaton para kusog ang milk production. So mao ra to, naglami-lami na akong baba. Welcome di ay sa Bisaya Vlogger og thank you sa inyong paglanta o pagsuporta. Faith na ko, I'm sharing the word of God dito, tapos sa May Daily, abot naglibog ko unsa na akong niche dira, pero basta kay nisikat siya, puros mga breastfeeding na mo nga memories ni Ethan sa una, mo to siya ang dagko kay mga views. So please lantawan ninyo og i-subscribe po na mong channel, also sa akong husband Nance Draw and Tell. This is our passion to share and to help whatever questions or bisag unsa nga pwede na mong i-share sa inyo. So sorry lang kay inani lang atong camera, pero padayon lang gyapon, naguba gyud akong F11 Pro, gipanghambog pa naman nako siya nga favorite kay nako siya nga phone. Nya naguba na, I don't know what I'm going to do. Nag-research ko, maybe daw guba ang lens o pwede ra siya pailisdan, but I don't know how much. So tan-awon pa nako kung pailisdan man ako dili, kay murag naman na siya, wala naman na siya good nga phone karon. Murag nawala na siya, lahi na po ang mga napuli-puli. So I don't really know what I'm going to do. GoPro ba, iPhone, I don't know kung sa maayo nga pang vlog. Pero sa karon tiyaga-tiyaga muna ako. Si Aketch. So yun lang, and bye-bye everyone. See you on our next vlog video. Bye. Bye-bye. Magdudo na mi. Ay, ako siya patulgon.
See you!